Bawas na sa ilang habig ang Local Water Utilities Administration kon LOA, may labot na sa isyu sa pagtangtang ni Cebu City Mayor Michael Rama sa chairman sa board sa MCWD nga si Attorney Joey Daluz. Ang LOA di basura sa termination order nga gi-issue ni Mayor Michael Rama batok nila ni MCWD Chairman Attorney Jose Daluz, Jodeline May Sino o Engineer Mike Pato. Matod pa sa LOA nga walay gahom si Mayor Michael Rama nga mopapahawa sa chairman o members sa MCWD, Board of Directors o dili siya pwedeng nga manghilabot sa operation sa MCWD. Pasabot niini nga magpabilin o dili matangtang sa MCWD Board sila si Attorney Joey Daluz, Jodeline May Sino o Engineer Mike Pato. Pasabot, illegal o walay pulos ang appointment nila ni Mel Feliciano, Tutol Batuhan o Nelson Yovalios mga kabombo. Onya, kamong mga tinudlo sa mayor nga mga piki nga membro kunuhay sa board, ayaw na mong pabaga sa inyong mga naong diha sa MCWD office. Nagpaback up pagyud mo og special weapon and tactics kon SWAT. Mura mong naay pa respondihan nga mga kriminal. Nganong dali man gyud ang mayor nga mapulihan sila si Attorney Joey Daluz. Nganong ipamugos man gyud niya nga ipuli si Mel Feliciano. Pila man gyud di ay Mayor Mike Rama. Basig na anay na advance ani ha. Kining ako pangutana lang. Sukad nga ni supak si Attorney Daluz nga i-privatize ang MCWD. Dito na nagsugod nga daw sa wala na ganahe ang mayor sa iyang kauban kaniadto sa politika nga si Attorney Joey Daluz. Unya, unsa ka tinuod nga usa sa mga gi-appoint sa mayor nga mamahimong membro sa board sa MCWD, consultant kuno sa Prime Water nga gipanag-iyas sa mga bilyar. Kining ako pangutana lang gihapon mga kabombo. Tungod kay ang publiko naglibog na kung kinsay tinuod nga mga membro sa board diha sa MCWD mga kabombo. Unya, unta dili maka-apekto sa operasyon sa MCWD ang kining kaguliyang diha ron sa ilang opisina mga kabombo. Kana gumikan kay ang opisina sa MCWD nagkaguliyang na. Tungod kay dianay mulingkod pod nga mga bag-ong board sa kining MCWD unya wa man gi-recognize sa LOA. Og mingon ang LOA nga sige atong i-recognize ang bag-ong membro sa board. Di mga naog sila si Engineer Miguelito Pato, Jodeline May Sino og si Attorney Joey Daluz apan wala man gi-recognize mga kabombo. Unya kay di man mo respeto si Mayor Michael Rama sa LOA mga kabombo kay iya man gyung palingkoron ang mga bag-ong membro sa board. Ingon ana kagahi si Mayor Michael Rama bisan pa man og niingon ang LOA nga ang mayor walay katungod nga motangtang og chairman sa board sa MCWD apan wala kana girespeto ni Cebu City Mayor Michael Rama mga kabombo. Oras sa Philippine Standard Time 36 minutos sa kalabay sa alas 8.